imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos. Mayong gabi, mayong pakiguban ug welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato sa ato ang panag-uban ini mong programa. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay ug naa mo kanunay sa kadaugag panalangin gikan sa Dios. Kumusta kamo? Ug sa ato karon nga pagsugod mga igsoon, ako gihangyo matakusa sa pagduol ngadto sa tungod nga Dios ug ayaw kalimot sa paghatag mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili mausap ang saan mo. Magampo ta mga igsoon nga ako daon sa trono mo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga kagagahom. Dios nga maoy nagatiman kanamo. Nagatiman si imong katawhan nga midango bisalig kanimo. Amahan Dios nga magkagagahom ni anusab kami aron sa pagpasalamat kanimo. Din walay hunong kang nanalipod ug nagbantay nagatiman ka na. Salamat o Dios kadaog ag kalampusan. And thank you so much Lord sa imuhan na pod na pagpanulti ka namo. Diin imo na usab kami nga panalanginan sa imong mga mensahe. Imo na usab kaming pahinumduman sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga padayon mo kaming giandam o Dios among pagpuyon inang sa kalibutan. Padayon mo kaming giandam o gisangkapan alang sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Mahimo kami takos angayan sa pagdawat sa imong mga saad ug sa imuhang mga pulong o Dios kami mahimong masinangkapan. Thank you so much Lord sa kadaugan, panalangin, kalampusan, kaayuhan. Salamat o Dios sa mga pabor nga imong giandam alang kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Welcome ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw. Bisan ni Lynn Bustilio, maayong gabi Pastor Paprico. Itagbo ang pang-financial sa ako ang bibi Pastor para iyahang maintenance Pastor o maayong panglawas sa ako ang bibi. Salamat Pastor, God bless. Nato nang dadon sa mga pag-ampo o ang Dios magkatagbo niya na. Si Laida Panday Saling, maayong gabi Pastor, maayong gabi Isab o ni Marites Rayon, maayong gabi, maayong pakiguban. Ni Jinbert Ginny Mamitis, good evening to all Pastor watching from Saudi. God is good all the time. Thank you Pastor Gideon. Naka-live ka, makapaminaw na naman kami. Thank you Lord. God bless always. Si Maribik Patelliar Tadim, maayong gabi Pastor Gideon watching from Bohol. Salamat sa kagayunan na makapaminaw sa maayong pagiguban ni Gigi Mays, maayong gabi Pastor og sa tang viewers si Judy Jojo Asuncion Cervantes, maayong pagiguban sa Naad Jeremy, maayong gabi Pastor. God bless. To God be all the glory. Salamat sa Ginoo watching from Kuwait. God bless Pastor og ang Dios magpanalangin usab kaninyo diha sa Kuwait. Kumusta mo diha? Si Prima Tulabing Zelvano, wow, maayong gabi Pastor, nakabantay jud ko sa imong mensahe pulong sa Ginoo. Dalaygon ng Dios nga buhi si Jesucristo. Amen. Request ko kanta Pastor tad ako Ginoo. Walay usa nga manarong kay ang tanan nakasala.
Akong tagaan og pagtagaan mga kaigsuonan ang gaawit magalangit nga gi-request diri sa atong programa. Si Jesus nang O ako lang ipahibalo mga kaigsuonan nga ipila lang siguro ka mga awit makalangit nga ako matagaan og pagtagaan. Pumilita mo sa lisan. Dad ako Ginoo. Ginoo, sa dapit nga anak ka sa imong tiilan, pagayok buan ug halaran ka, ihalad ko kanimo. Mayong gabi ni Gretchen para makahidhid. Hello Pastor, maayong gabi maayong gabi, salamat sa mga awit o makadasig isip mga Kristohan watching aron Hong Kong. Kumusta man ka diha sa Hong Kong sis? Na Sister Nori o sasad sa mga listener kaniadto sa 97.9 Love Radio Cebu na aron ang tibok niyang pamilya sa Hong Kong. Si Ags Bandiho, hello Pastor, maayong gabi watching from Qatar. Kumusta in taon mo sa Qatar? Ang Diyos magpanalangin. Si Rose Bercasio, Pastor, good evening sa tanan. Si Pabster Manuel, maayong gabi ini mo Brad. Og Marlene Aroy, maayong gabi ini yung tanan. Og ni Brad Samuel Hilos, Brad Emilio Kabugos. Og si Liarni Jean Cardinti, maayong gabi Pastor watching from Lapu-Lapu. Maayong gabi ni Mila Malot Sodaria o atong igsuon nga naapot sa gawas no, maayong gabi. Si Randy Putin Senior, maayong gabi watching from General Santos City. Si Laida, maayong gabi ni mo Sister Laida. O atong igsuon nga nasa gawas gyapon, matud pa good evening Pastor sa tanan. Si Diana Maritini, maayong gabi, thanks to God Pastor. Kay gidungog nitya ahong pag-ampo nga naay mo invite namo sa lang simbahan o nakit-an sad naho ang verse nga dapat nahong itubag sa pangutana Pastor. Wow no, sa John 14 verse 6. Si Janly Morganda Karimo, maayong gabi Pastor watching from Mandawi, request songs Purihin Ka sa Awit. Wow. Balik uniani mo ayaw ikalimti aniya ako nagpaabot kanimo awit makalangit akong tagaan og pagtaga diri sa to nga programa Purihin Ka sa Awit. Walang hanggang. Si Nars Buyan, salamat sa Ginoo ning matahom nga kagabion Pastor. O sa tanang mga listeners, sa mga viewers, maayong gabi. O matud pa ato igsuon nga nanukad sa sa maninga lugar sa Saudi Arabia. Si Jihan, no? Salamat kay Jihan. Ayaw nga pagpaminaw diha. Ug matud pa mayong gabi sa tanan labi na nimo Pastor uban sa imong pamilya. Ug maayong pakiguban ni Gretchen ni Bara makahidhid. Og si Jerry Lasya, maayong gabi. Pastor Jerry ang ingkol ni taga Davao. Salamat sa inyong pakiguban. Si Brother Philly Impes og si Rogelio Lumanog, maayong gabi. Maayong pakiguban ni Lindina Gabutero. Salamat kayo sa inyong pakiguban. Si Janelle Ihago Ramos og si Judith Rojo og si Marlinda Samyao og si Ivan Lothar. Mayo nga kapag-uban mga pag-umangton. Mayong gabi ini mo Brother Ronnie og ni Rachel no, mayong gabi ninyong tanan. Tingan mo sa Ginoo. Si Inday Dorlin Incabo, mayong gabi og mayong pag-uban ni Roel Sanipa no. Salamat kaayo bro. Ang Diyos magpanalangin mo pa mayong gabi Pastor request kog kanta ang kugmamo. Kumusta mo diha Brother Will? Uban ni Sister Tonya mato mga kaigsunan diha sa Tumunoy.
nangandoy ko nga makabisita ko diha ug maka join ko sa inyong trabaho diha. Salamat sa Ginoo. Habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas Mayong gabi sa tanano, kutob sa makadungog sa og ako raning andamon ang awit diri, ang gugma mo. sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mababa. Mayong pakiguban usab ni Ilaysatra Trahano Bangod. Taas-taas yun noon. Ay, Pastor Gideon, salamat kaayo sa pagbasa. Pagkadalaygon kayong Ginoo kay makapaminaw usab ko imong mensahe. Pwede request, Pastor, hindi ka nagkulang gikan ni GJ Mays. Kadakilaan mo'y di mapapatayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at mapakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan. Mayong pakiguban o good evening ni Pastor Sapri Candelario. Mayang gabi sa tanang anak sa Ginoo, followers and listeners on air kana karon diri sa Shiny FM 95.3. Balok santo ninyo tanhay, ang Dios gayod magpanalangin kanimo sa tanan. Si Maribit pero ato igsuon no, Pastor Sapri Candelario, maayong gabi o maayong gabi ni Nong Oswald og sa tanan ato mga kaigsuonan, mga kapastoran nga nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi. Si Maribit Rosales, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, naka-live na sa ka. Request kog song Pastor Susiha. Watching from Kuwait, salamat kaayo. Okay, ako aning pagtagada ang awit makalangit. Pero dili ko kasyura kung ang tanan nga mga mabasa nako nga mga awit makalangit akong mapatukar. Dili ko makasiguro kay oras alas 8 na sa kagabi. Ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Mayong pakiguban ni Jerly Salvia Pigalan nga nanukad sa Saudi Arabia. Si Mary Jane Umayan, good evening Pastor Gideon og sa tanang nakamaminaw. Salamat sa Ginoo kanunay niya. Niyang kaayo labi na sa imo pamilya Pastor. Ako mga anak nga naminaw og nagtan-aw sa imong live. Diyos magpanalangin kaninyong tanan uban sa imong mga anak, Sister Mary Jane Umayan. Si Laida Mersa, wala ko kapaminaw kanina Pastor na ako diri sa Patiros sa among church. Downwatch me ganina. Okay. Salamat kay Ginoo. Si Roxel Gabal Singgit, maayong pagpaminaw no kadiha sa Manila. Si Gloria Maguana, maayong gabi o maayong pagiguban nigsuon nga nanukad sa Saudi. Si Janry Cadanio, maayong gabi Pastor, ato igsuon nga nanukad sa North Cotabato. Purihin ka sa awin, itataas ang Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga sa ato ang pagsimbag yod mga kaigsuonan. Away laing mapataas o gulay laing mapasidunggan ang Ginoo lamang. Sister Maribik Patilialar Tadim, request og balaang dugo. Mara og magdilit na nako mapatukar ang uban no. Si Jason Kasipong request magpabilin og si Nancy Utasa maayo nga pakiguban, si Linda Lauron
og Irene Iya Sunsuna og si Ronnie Kisel maayong nga gabi. Awit magalangit ang gugma request by Brother Ruel Sanipa nga nanukad sa Tumunoy Moalboal Cebu. Dalaygon ang Dios sa inyohang matag kinabuhi diha. Pagkamaayo sa atong Hesus Kristo, Pastor. Good evening, ang great nako sa akong mga kaila sa imong programa, Pastor, nga nagsunod sa imong live. Mayong gabi ni Tata Aktob og ni Wing Prospero og ni Bong Gigano, maayo nga pakiguban. Dunay mga request apan dili na nako matukar, no? Si Pastor Imagine Candelario, maayong gabi Pastor, og sa tanang walay hunong nga nagsunod sa programa sa Ginoo. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless everyone watching here in Bacoor, Cavite. Kumusta mo diha, Pastor? Ang Dios magpanalangin. Og ako nga pagampo nga ang inyong batch sa paingon sa gawas sa nasod makaamo og buotan kanang makadiyos og makatao na agyoy gugma sa mga trabahante mo ni ako mga pagampo. Ampingan mo sa Ginoo maayong pagbiyahe ninyo sa gawas sa nasod. Si Gloria Miguana, pwede request ko awit, Pastor, pulong mo kinabuhi ko. Okay. Si Romeo GC, Pastor, maayong gabi, imong pamilya dalaygon ang Dios og inyong kinabuhi. Salamat kayo sa inyong panahon, Brother Romeo. Si Sasi Kundi, maayong gabi. Si Juliando, si Mateo, maayong gabi, may pagiguban. Leonie Canio, maayong pagiguban og salamat sa Ginoo ato nang dadon sa mga pag-ampog ang Dios maghatag kaayuhan sa imuhang pipi. Akong ipasalamatan ang Dios nga magpaminaw ang Dios kanunay sa atong mga pangaliya. Si Marlinda Samiao, maayong gabi, Pastor. Ipakanta nako nimo ang Dakila Ka. Mura og daghan na gyud mga kantang wala dili na nako mapatukar, Sister Marlinda. Si Ila Sandra Hunabangon, salamat Lord sa walay sawang pag-atiman sa amo ni Pastor. Wow, no? Salamat kaayo. Si Alan Opingo, maayong nga pagkikuban no, kad sa Villar Hermoso. Si Jenny Amomonpon, matod pa request og imong gonit. Salamat, Pastor. Ako'y request, Pastor, imong kanta gugmang maunongon. Okay. Siguro unya ra gyud nako na mapatukar o kahaon niya ra nako makanta. Sa mga request, no, dunanay duha diri nga nagwaiting unya na pagidaghan nga nag-request, dili na nako mapatukar ang tanan. Si Brother Freddy Aquino, maayong gabi, Pastor Gideon Dalaygon, ang pagkamaayos sa Ginoo. Pastor, akong damgo nakita nako upat ka ispan unya na ay mga tao nga matagkilid og samtang naglakaw ko akong nakita ang dako kayo nga pundohanan og tubig. Dunay gripo nga nagawas ang tubig. Pastor, og sunod nga nahitabo gikamay kog tao unya ning sulod ko kog murag budiga og nakita nako ang naay mga pagkaon dito. Og ingon niya ihaha kong hatagan og pansit og gihapkop ang pansit nga walay nakabalot silupin. Pastor, sa akong pagawas sa kwarto nagbitbit daw kog balde. Ang duha nako ka kamot nga puno sa tubig pero kay gaan raman daw ang akong pamati. Paspas daw kong galakaw sabay dagan og napandol daw ko. Pastor, og nayabo daw akong dala o gamay na lang ang nahibilin. Salamat sa tubag o pasensya kaayo. Okay, maghisgot gani og pispan, naghisgot na og tigumanan, naghisgot na og tapukanan. Kung maghisgot ka ng pispan, pag walay lain nga gisgutan, maghisgot tag pispan kinabuhi sa tao. Og ang duha ka ang giingon dinhi dunay gripo nga kanunay nag-awas asan to dapit
og dunay dako kaayo nga puduhanan og tubig, dunay gripo nga nag-awas-awas. Walay lain nga puduhanan sa ato ang kanang kinabuhi kadasig, maura gyud ang Dios. Ug kanunay kanunay nag-supply ang Dios og unsa may gikinahanglan sa matag tao. Og ang usa ka budiga nga imuha nga imong nakita sa usa ka damgo, kung imong tan-awon ang usa ka budiga, naa diha ang tanan nga mga panginahanglanon or punduhanan. Naghisgot ni sa usa ka libro ug usa ka basahon nga naa diha ang tanan nga gikinahanglan. Og matud pa dinhi og nakita nimo nga dunay pagkaon didto, ingon niya iyaha hatagan og pansit. Iyaha gihakop ang pansit, walay nakabalot silupin. Pastor, akong pagawas sa kwarto nagbitbit daw ko og balde. Ang duha nako kakamot nga puno sa tubig. Ang akong nakita ang ipakita sa Ginoo nining maong mensahe sa imong damgo, dunay duha ka klaseng doktrina nga imong karong gitimbang-timbang. Unya bantay kining duha ka klaseng doktrina nga dili ni maoy makapaluyan nimo. Ako mga pag-ampo sa duha ka klaseng doktrina, usisaha pag-ayo diha sa budiga nga mao ang Biblia. Tun-i pag-ayo og tutuki pag-ayo. Kay aron dili ka aron makalingkawas ka sa kaluyahon nga imong maagian. Mo na nga ako mga pag-ampo nga ubanan og dasigon ka pag-ayo sa Ginoo, dili lamang sa pagsangyaw kundi sa pagtuon gyud sa pulong sa Ginoo. Tutuki pag-ayo ug usisaha pisa-pisa pag-ayo ang matag mensahe sa Ginoo diha sa Biblia. Og ayaw ba og usa ka na kapag pahinumdom nga dili ka dapat basta-basta mudawat unsang klase pang mga doktrina. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni Ronnie Kiesel. O maayong gabi Pastor, request ko kanta sa ngalan mo. Ako ni paspasan sa pagbasa to igsoon si Linda Lauron, si Iloso matod pa to igsoon nga nanukan sa Bacolod. Si Jerly Salvia Pigalan, salamat Pastor sa pag-share sa tambal. Gamit ka sa Ginoo para makabalupod ko sa tambal, daghan kaayo salamat. Ang Dios ra gyud maoy mananambal ug mogamit siya og instrumento aron ang atong gipangayo maangkon og madawat nato. Si Inday Dorlin in Cabo, Pastor, ipaapil na ko ang pag-ampo sa akong anak nga si Jadit Paul Jadit Paul no, in Cabo Tinsay sa iyang hilanan. Ako ang ideklarar sa ngalan ni Jesus nga si Paul in Cabo unsa man ni akong anak na si Janet Paul in Cabo. Akong ideklarar nga mamaayo karon dayon sa ngalan ni Jesus. Pasalamati si Lord nga ang Dios nag-ayo sa imuhang anak. Si Ima Orfanil, maayong gabi na sad Pastor, nakapaminaw na pud mi sa imuhang mga mensahe. Bless kaayo mi basta man makapaminaw na pud mi. Wow. Si Ibilin Serafin, maayong gabi, maayong nga pakiguban og Pastor, shout out diri sa akong family for Cadilia from Surigao, General Luna. Si Genevieve Jean, maayong gabi og Sister Bernadette, maayong gabi may pagpaminaw. Si Elena Alisna, maayong gabi diha. Kumusta po Pastor? Salamat sa Ginoo kiragyon. Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulo. Nining kagabion, kumusta ang tanan kong mga kaigsunan? Okay. Kumusta? Matod pa ni Sister Elena. Si Tommy Bicon, maayong gabi og Sister Teresa, maayong gabi Pastor. Salamat natong tanan Pastor, nabati na sab nato ang pulong sa Dios. God bless sa tanan tang mga
tanan, Pastor Gideon. Pastor, gihukman nako sa akong igsuon nga gisilutan daw ko kay nasakit ko, Pastor, wala man ko'y gibuhat. Dili tanang sakit kanang hukom, dili. Dunay plano gyud ang Ginoo, dunay pamaagi ang Dios, dunay minsay ang Dios. Maayong gabi, Pastor. Shout out ko sa akong mama Flor Felix Kilat ug sa ako ang mahigugmaong Musudin Felix mabanggit ug sa ako ang mga anak. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Mabanggit Saide Felix Mabanggit, Pastor, tabang kog ampo na makaamo ako buutan. Okay. Si Sister Maricel Henriksen, hey, hi Pastor, maayong gabi ninyo diha og sa tanan, diha pa ko sa work. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, Sister Maricel, og maayong hapon diha sa Sweden, og maayong gabi diri sa Pilipinas. Estralita Balaw, maayong gabi, salamat sa manindot nga minsay ay imong ipaabot. Amen, no? Salamat kaayo. Pastor, ngayo ko help healing prayer sa ako ang Paris saya sakit sipon hilanat siya si Jihan. Kaya ato dadon sa mga pag-apo I declare healing, complete healing in Jesus name. Si Gloria Magwan, Pastor, patabang kog ampo sa akong si Gilbert Magwan, Pastor, nagsakit sa may sakit. Si Delilah Maraasin, maayong gabi o maayong nga pakiguban ni Christopher Agustin nanuka dias Davao de Oro. Maayong gabi, Pastor Singer, always Saudi Arabia, sila mi likin o tero. Si Rachel Abiba, maayong gabi maayong nga pakiguban. Matot pa, Pastor, okay, paampo sa asawa sa akong igaagaw, gisudlan og bad spirit, kinalan og deliverance. Mas maayo ipatawag ang pastor para ma-deliverance ang asawa sa imong igagaw. Si Joljin Pancho, maayong gabi sa Bakong Negros Oriental. O niya na request para dili na ako mapatukar, ha. O si November 26, Pastor, paapil ko sa imo mga pag-apo, Pastor, mabalik ang among maayong pagbati sa akong bana. Pastor, kay murag lisod kaayo higugmaon ang usa ka tawo, Pastor, nga bakakon. Basta imong bana dapat imo nang dawaton. Dawaton yun nimo tanan. Basta imo bana, ikaw mo imo adjust. Dawaton nimo uban sa mga pag-apo, pasalamati ang Dios. Og dadara gyud sa mga pag-apo imong bana, dili ka niya pakyason. Ato ta sa pamalandong sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan. Og doon na pag-minsay diri daghan, no? Si Ilay Satra Hanubangon, salamat kayo, Pastor, daghan paunta makadawat sa pulong sa Ginoo. O mapanalanginan sa Ginoo, mabag-o pinaagi imo life. Og matod pa, basin ako mismo og ako ba Pastor, naligon mi nimo, Pastor. Salamat, Lord. I love you, Lord. Salamat kaayo, Sister Eliza. Si Rodrigo Bantilan, maayong gabi, Pastor, patabang ko ampo sa akong hawak. Kay ato anang dadon sa mga pag-ampo imong hawak. Nawala naman diri ang ako ang kuan. Napaong lagi ang ako ang napaong man. Okay, ako asang ko ano na, murag nawa man ako ang mouse. Palong lagi akong mouse base. Okay, di ara di ay. Okay na. Maglisod kog control og walay mouse. Sige. Salamat sa Ginoo, no. Rodrigo Bantilan, maayong gabi, Pastor, patapang ampo sa sakit dili na hawak o niya kaso gakod og tindog dili na kuno kaso. Ako ning i-screenshot inyong mga prayer request, ha.
ug si Jihan ato anang dalas mga pag-ampo. Si Junji mayong pakiguban, si Lornali Abaw. Ug daghan pa gyud no nga nag-message. Matod pa Il Mundo Abang Pasgod PM pwede bata mutambong sa kasal sa Katolik kunya mukaon sa ilang hikay. Okay ra gyud nang kuan kanang hikay sa kasal. Ay ra nang hikay sa pista. Sige adto ta sa pagpaminaw no sa mga pulong sa Dios. Unya palihog kuhaan yung Biblia ug adto ta sa mga mensahe sa Ginoo. Ang hisgutan nato mga kaigsunan, hisgutan nato kining gahom sa pagsangyaw o gahom sa pagdaig. Buhat kapitulo 16 bersikulo 16 nag-ingon hangtod ni sa ato ning basahon mga kaigsunan hangtod sa 40. Para ato ra gyung ma-Bible reading kining 28 ka kapitulo sa libro sa buhat. Okay. Og ako nagtuo nga ready na mo og ato ning basahon. Usa ka adlaw ni ana samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babae nga diri pa sugod og 11 kay wala pa din ako ni mabasa ang pagkakabig ni Lydia dito sa Pilipos. Bersikulo 11 nag-ingon, busa mibiya kami sa Troas hakay sa linayag nga sakayan ug midiretso sa Samotracia ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan dito miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia nga kolonyal usab sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlaw ipapahulay migawas kami sa syudad og miadto sa Dublin sa suba kay naguna-una man kami nga dito may tigumanan sa mga Hudyo alang sa pag-ampo. Nang lingkod kami og nakigsulti ngadto sa mga babae nga nagtigom dito. Usa ni adtong namati na kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Madlukon siya sa Dios og ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit diri kamo abot sa akong balay kung isipon ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo. Og wala gayod siya pabalibad. Mga igsuon, sa imong pagwali diha sa mga tao, doon na mga taong mutuo. Doon na po'y mga taong dili mutuo, doon na po'y mga taong mo yamid, apan doon na mga taong mudawat sa mga pulong sa Ginoo. Sa nasinatian ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, ingon nga siya tinunan, mauusab kita nga mga tinunan. Ang naa ni Pablo maunta ang naaunta usab nato. Mao ang kadasig ug kainit sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o pagpaambit sa mga mensahe sa Dios sa tanang panahon. Ug kinahanglan ato ning mabatasan ug ato ning mabansay ang atong kaugalingon ug atong kinaiya sa pagpaambit sa mga pulong sa Ginoo ug diha magsugod diha sa pamilya. Diha sa inyong pamilya mga kaigsuonan, kinahanglan inyo ning mabatasan ang pag-inambitay, pagbinayloay og mga bersikulo. Nindot kaayo mga kaigsuonan kon ang usa ka pamilya naay time sa pagbinayloay mga bersikulo. Sa akong pamilya mga kaigsuonan, akong ipasalamatan ang Dios kay dunay arrangement. Ang akong time wala man tuod karon sa orasahan sa akong mga anak, pero ang akong asawa nagtudlo sa akong mga anak niining taknaa. Nagtudlo ang akong asawa sa mga pulong sa Dios, nagbasa sila sa pulong sa Dios sa Biblia na adiri sa akong likod. While naghatag sad ko og panahon alang ninyong tanan. Og akong ipasalamatan ang Dios nga iya kaming gidasig og iya kaming gihatagan og mga pamaagi aron ang tibok namong pamilya kanunay na ang init og kadasig sa pagsunod sa mga mensahe sa Dios. Og mauusab ang ako ang mga pag-ampo
nga kung unsay gibuhat sa Ginoo sa among kinabuhi ug mauni ang mong response sa minsay sa Dios nga naas balang kasulatan, akong mga pag-ampo mauusab ang inyong makit-an sa inyong Pinoyanan. Nga naamoy pag binayluay og mga bersikulo, naamoy pag inabitay mga minsay ug diha magsugod ang pagbansay. Sa panahon nga maanad na ang imong kalag, ang imong kaugalingon sa pag-share sa pulong sa Dios, muadto na kag mga dapit dili nakakapugong sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo, ni pagpadawat sa mga sa tao ngadto sa Ginoo. Og mauni ang nabatasan ni Apostol Pablo mga kaigsunan sa iyang pagkatinon-an. Og ikaw ug ako sama ta ni Apostol Pablo nga nakadawat sa balang espiritu. Og kining maong balang espiritu mga kaigsunan, dili ni siya ingon na nagkalain-lain, usa lamang kabalang espiritu nga anaa nimo og naa nako og ang anaa usab ni Pablo. Dinhi gipakita mga kaigsunan nga ang usa ka magtotoo o usa ka tinun-an dili gyud maulaw sa pag share sa pulong sa Dios, sa pagpaambit sa mga mensahe sa Dios. O excited ang usa ka magtutog sa katinun-an kung dunay mga tao nga naghatag og higayon ngadto sa Ginoo. Ang giadto ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, mga taong mahadlokon sa Ginoo. Mga tao nga mga maayong tao diha sa Macedonia, kung imong tanahon, didto siya miadto sa daplin sa suba ug matud pa diin didto may tigumanan sa mga Hudyo alang sa mga pag-ampo. Ang nakanindot mga kaigsunan kung naakas mga biyahe, ayaw gyud kalimot og mga tigumanan, ilabi na gyud sa mga prayer house, labi na gyud sa ato mga kaigsunan nga naa sa mga lagyong lugar. Kung naamos mga lagyong lugar, ayaw gyud kalimot pagpangita og mga dapit nga pwedeng mong makaampo sa Ginoo. Dunay mga dapit mga kaigsuonan nga angay gyud ninyong tagaan og panahon sa inyong kinabuhi aron makaampo, aron makadayeg og makashare sa pulong sa Ginoo ug diha sa pag-share sa pulong sa Dios. Dunay pinasahing kadasig, dunay pinasahi nga gugma nga imong bation nga gikan sa Dios. Ang usa ka magtotoo nga magabiyahe o bisan asa nga dapit o bisan asa nga lugar, kinahanglan mabatasan gyud niya ang pagpangita og mga tigumanan. Kaysa ako nang gikaingon kaniadto, ang usa ka agipo nga kusog kaing musiga, kung imo nang ipaduol sa usa ka dakong daob, ang agipo musamot ang iyang siga. Pero kung ang usa ka agipo, I hope nagkasabot mo aning akong istorya. Kung ang usa ka agipo imong ipalayo diha sa usa ka daob, magkapaong ang siga hangtod mahimo na lang baga ug mamatay ang kayo. Mao bitaw na nga si David mga igsuon, naasas mga biyahe, naasas mga lagyong lugar, kanunay niyang gidasig iyang kaugalingon sa pag-adto og balay alampuanan. Uhaw kay si David mga igsuon sa mga tigumanan sa pagdaig sa Dios. Ug mausab kini ang gipakita sa kinabuhi ni Apostol Pablo sa iyang mga biyahe. Pagkamatikod niya nga tua ditoy mga tigumanan alang sa mga pag-ampo dito sa daplin sa suba, wala siya maglangan, miadto sila. Og nakigsultis ka mga kababayan-an mahitungod sa pulong sa Ginoo, usa nga midawat kining usa ka babaeng mahadlokon sa Dios nga si Lydia. Og ako ni ipadayon diri sa bersikulo 16
nga gihatagag uluhan ang pagkapriso ni Pablo ug ni Silas. Usa ka adlaw ni ana samtang nagpaingon kami sa dapit sa ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babae nga gitugahan sa yawa o gahom sa pagtagna sa umalabot. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tao, nakasapi pag-ayo ang iyang agalon. Misunod siya kang Pablo o kanamo nga nagsinggit, kining mga tawhana, mga sulugoon sa labing halangdong nga Dios, nagsangyaw sila kaninyo sa minsay sa kaluwasan. Tinuod yun, gaduna yun ni siya kuan kanang gasa ning bayhana. Kay ang iyahang mga pinulungan, tukma man sa tinuod nga kahimtang nilang Pablo ug ni Silas. Versikulo 18, iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw, hangtod nga gisamukan si Pablo og milingi kaniya og giingnan ang espiritu sa ngalan ni Jesucristo gula gikan kaniya og migula dayon ang espiritu. Sa diha nga ang agalon sa babae nakaamgo nga dili na sila makasapi, gidakop nila si Pablo og si Silas o gidala ngadto sa hukmanan. Unya didto na sila at sa tubangan sa mga maghukom nga Romanhon. Ang mga agalon sa mga babae miingon, kining mga tawhana, mga Hudiyo, og nagsamok-samok sila sa atong syudad. Nanudlo silag mga pagtulunan nga supak sa atong balaod o gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod niini. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo o ni Silas o misugo nga bunalan sila. Human sila bunali pag-ayo gibalanggo sila o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasukang hawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Grabe nga mga nasinatian sa mga alagad sa Ginoo. Ang gibuhat ni Pablo mga kaigsuonan, walay laing tinguha o katuyuan aron ang tao maluwas. Nagwali si Pablo ug si Silas sa minsay sa Dios aron sa kaluwasan sa tao. Aron ang tao mabago. Apan ang mga tao nga dili gusto nga makasabot sa minsay sa Dios, usasad sa mga hinungdan kay na kanang nabikil ang mga pangita ni ining amo sa usa ka babae. Kay matod pa sa atong gibasa mga kaigsuonan, ang mga pangwarta sa amo sa babae naputol, nawagtang kay ang usa ka babae nga gihiyasan sa pagpanagna, mga igsuon, gihinginlan ang maong gasa, ang daotang espiritu, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Mao hinungdan nga ang agalon sa babae nisalta ang iyang kasuko o gipadakop nila si Pablo. Imagino nato mga kaigsuonan, niadto ka ni anang lugara, kunya wa kay kaila, wa kay amigo, wa kay mga wala gyud kay pwedeng maduulan. Lisod mga igsuon, kanang mga misyon nga mga biyahe, partig yun ang lisura. Imong atong unaon ba, moadto ka ng lugara, wa kay kalibutan, wala kay nahibaluan, naabanay mga NPE, naabanay mga mangtas diha, wa gyud kalibutan. Ang tuyo ug ang mga plano nganong muadto ka ng lugaraha aron dad-on nimo ang kaluwasan alang sa mga tao. Nya sa imuhang mga sakripisyo, sa mga sakripisyo ni Pablo aron paghatag og kahigayunan sa mga tao, paghinulsol og makabalik sa Ginoo, taliwala sa ilang mga sakripisyo, maunay ilang nadangatan.
purting lisura. Matod pas uban, pastor, purting yung lisura. Dawaton. O niya, mauna ni ang ikaduhang higayon nga si si Pablo na bugbog. Kaya ang unang panaw mga kigsunan dito sa Ikonyo, nabugbog sirado sila, gani hapit sila mamatay. O niya, kani, gitabangan sila sa mga tao pagdagmal. O niya, grabe gyud. Makaingon tang dili makatao gyud ang ubang mga tao nga mo dagmal sa mga alagad sa Dios. Gidagmala nila o niya gigisi pagyud ang ilang bisti. O niya gipabunalan pagyud sila pagkawa gibatasan mga tawana. Grabe. Makaingon tang way balatian. Tungod ra sa kwarta. Tungod ra sa income. Doon na yung mga tao nga dali makahimo o dili maayo ngadto silang isikataw kung ang pangita nay mahilabtan. Unya ilahang gi pabilanggo si Pablo. Unya gipagwardyahan, gikandaduhan ang mga bilangguan. Gibilanggo pa, gikanduduhan pa. Unya didto pagyud sila gibutang sa pinakasuok dito sa bilangguan ug gawas pa ni ana ang ilang mga tiil gilugpitan pagyud og mga kahoy inakob. Pertig yung pagkapaita. Ikandidahan pang ilang kamot, ang ilang mga tiil siguro gipalingkod sila, gipatuyod. Gipalingkod, gipayaka dayong gipatuyod siguro ang ilahang mga tiil dito gilugpitan og mga inakob nga kahoy. Mura bitaw buang nga wa gyud pertig yung paita. Unya mauna ilang naani sa ilang mga sakripisyo paghatod sa kaluwasan para sa mga tao. Kung imong tan-awon ba kung si Pablo tawhanon pagyud? Kung si Pablo mga kaigsunan wala pa gyud mabag-o, wa pa gyud mausab. Pero tindaghan nagkapit si Pablo. Pero tindaghan nagkapit kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Pablo, ngilngig siyang klase nga pagkatao. Pwede siyang manawag. Aron ning mga tawhana nga nagbugbog, nagbuna nila, nagbugal-bugal nila, masilutan. Pero wala gyud na buhata ni Pablo. Kumusta ka tanong? Kitang mga Kristohano? Mga magtotoo, kumusta naman ta? Makadungog ra ganig istorya sa laing tao, mura rang perti ng buaya. Sakit na kaayog pinulungan. Mao ba nay tinuod nga mga tinunan? Ang tinuod nga tinunan mga kaigsuonan taas kay pailob. Taas kaayo og pailob. Laom kaayo og pagpaubos. Kung imong tan-awon si Pablo mga kaigsuonan, ngilngig siyang klase nga pagkatao. Doon na say authority. Doon na say mga kapit sa gobyerno. Doon na say mga inilang mga abogado ngilngig kay membro sa Sanhedrin sa Jerusalem. Pero sa dihang gidagmalan siya, wala siya muduol ni bisan kinsa. Ni nagpalaban o gobyerno. Ni nagpalaban og mga inila o mga dagkong mga tao. Dili makatao ang ilahang na sinatian. Dili makatarunganon kumbaga. How about sa matag usa? How about sa tuang pagkakamagtotoo? Kumusta naman kahata? Inana bata nga klase nga pagkatinunan? Singkahan lang mo singkasan.
Makadungog rag istorya mga igsuon murag si kinsa na. Inana bata nga klase nga pagkakristohanon? Wala gyapon ta mausap. Di gyapon ta angayan sa panalangin sa Dios. Mga igsuon, si Pablo kung imong tan-aon, grabe ka isog. Dagahan ka isyang pwedeng madaulan. Pero sa diha nga siya gibugal-bugalan, siya gipasanginlan, siya gibutang-butangan, gikisi pagyud nila ang bisti, gipakaulawan at atubangan sa mga tao. Pero wala gyud siya muhimog lakang aron ang mga taong nga nagbugal-bugal niya, mga taong nagbutang-butang niya, silutan. How about nato? How about ninyo? Kamu diha? Kumusta naman ang inyong pagkakristohanon? Doon ay mga tao nga ngilngig kaayong makadaig, ngilngig kaayo nga maka simba, makahilak, pero ngilngig pug kaayo kung butlang. Dili basta-basta ang gibuhat ni Pablo. Nagwali siya sa tinuod nga mga mensahe. Doon nagyusay rason dapat para iyahang kaugalingon o ang kinabuhi ni Silas iyang mapanalipdan apan wala siya gihimong lakang. Para manawag sa iyahang mga kaila, manawag sa iyahang mga gisaligan, wala siya mabuhat. Nganuman, gipakita niya nga patay na ang iyang kaugalingon ug ang nabuhi si Kristo na. Muna niingon siya sa iyahang sulat, dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na ang niya kanako. Mauni ang gipakita ni Pablo mga kaigsunan. Diha sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20 ingon siya, gilangsang ako uban kang Kristo didto sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo na nga ani kanako. Og kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanato. How about sa atong kinabuhi igsoon? How about nimo? Makadungog ra ka og istorya sa imo ang ka-churchmate? Makadungog ra ka og istorya sa imong silingan? Kumusta kuno ang imong pagkakristohanon? Kung dili na ba ikaw ang nabuhi? Kung si Kristo na ba ang nabuhi nimo? Hinumdumi, matag karon og unya dunay mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Sulayon ta, sukdon ta, bairon ta, aron mas makatugkad ta kung nabag-o bagyod ta sa atong pagtuo kang Kristo. Ang uban mga kaigsuonan, grabe pang isugang makigdebate. Nagsikinsa. How about nimo? Masingkan lang sa imong asawa, luod na. Singkan sa imong bana, ambot lang ninyo. Kamurag yun na sayo na ng inyong kinaiya kung inaana mo. Kristohanon, magsigilalis. Kristohanon, murag, mga pailob. Inaana ba nga klase nga ipakita ni Pablo? O niya kung mubati ganig kalisod mga kaigsuonan, mura na og wa na gyud Ginoo. Magmarka bahala dayon. Pero unsa may gipakita ni Pablo, dili basta-basta ang kalisod nga nasinatian nila ha. Unya kining kalisod nga ilang nasinatian, dili pagyud tungod kay nagbuhat sila dautan. Nagsangyaw pagyud sila sa pulong sa Dios. Sakripisyo pagyud dili tungod sa ilang mga pangandoy, kundi dili tungod sa plano sa Dios.
Doon na unta sila'y dapat, doon na unta sila'y irason, na unta sila'y ikarason sa Ginoo moingon nganong nainani man ko Lord. Pero unsa ilang gibuhat, taliwala sa ilang mga nasinatian. Daghang kayo mga tao, resulta pas iyang binuhatan, mangutana pas Ginoo, Lord, nagkasakit lagi ko, Kristohanon maunta ko. Kristohanon na noon ko, Lord, nagkalisod man noon lagi ko. Hilas ka inampuan. Murag mahayan pa ang Ginoo. Inana ba kang klase pagka-Kristohanon? Tanawar ko si Pablo. Si Pablo unsa may ilang gibuhat. Bisan gilugpitan ang ilang mga tiil sa inakob nga kahoy. Gikadinahan ang ilang mga kamot o gibutang sila sa pinakasuok nga prisuhan. Ngit-ngit og way tarong suga sa una oy. Gawas karon na anay electricity. Na anay kuryente. Talagsa na mo burn out. Sa una, ang suga, lana ra. Lana. Lay suksok anang kilid. Mag-aso pa. Ang ilang ilong mapuno pas alingaso. Nya, grabe, kwartyahan, gikadaduhan. Gamahay ba sila? Namuligib, nanguan ba sila? Kanang nangwinta ba sila? Ato kunong tanahon. Sa diha nga sila gibilanggo, versikulo 25. Sa hapit na ang tungang gabi si Pablo og si Silas nagampo og nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios og namati kanila ang ubang mga binalanggo. Sa kalit milinog og kusog nga natay og pagayo bisan ang pasukuranan sa bilangguan og nangaabli ang tanang pultahan nga nangatangtang ang makadina sa tanang mga binilanggo. Daghang mga tao nga gustong makakitag milagro sa ilang pagpangalagad pero dili man gustong mo sakripisyo. Unsaon pagkasinatig milagro nga dili man kahatag og sakripisyo. Ang tinuod nga tao nga nagsakripisyo kanunay andam ngumudaig para sa Ginoo. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kalisdanan na ay mga Kristohanon. Magkalisod gani, lain mo'y pasanginlan. Na? Ikaw may nagkalisod niya, lain mo'y pasanginlan. Dili gid mi magkautang pastor kung wala pa mi makapastor pala utang. Malandong bukunuta. Ano pasanginlan man nimo ng ubang tao sa imong kalisod? Si Pablo mga kaigsuonan ang ilang kalisdanan dili tungod sa ilang gustong pangandoy tinguha, dili sa mga butang. Gibilanggo sila nga nagwali sa pulong sa Dios. Angay unta murag dapat na sila'y ikarason ngadto sa Ginoo. Nganong man ni Lord? Nganong nainani man ko? Pero wala nila na mabuhat. Dili sila kahimo ana. Kay dili na sila ang nabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi diya sa ilang kasing-kaso. How about lagi sa ato How about sa inyo may mga kaigsuonan? Kumusta naman ang inyong pagkakristohano? Hinumdumi, masukod ang pagkakristohanon kung naaskas kalisod. Kristohanon ka, niya naakas kalisod, pasanginlan ni mo ng uban. May klaro. Dunay mga tao nga naas kalisod, di nagyod kay nomdom og simbahan. O niya, mura og mahayan ang Ginoo. Ngano man ni Lord nga, daghan man kay kong problema, libog man kayo ron, niya, daghan kay kalisdanan, daghan kay bayranan. Di nakadaig, di nakaampo. Niya ang inampuan, mura nagluy-luy na kaayo. Ibayo ang kamot, murag na gyud. Luy-luy na kayo, ipatas ang kamot, na.
Inana ba ang klase nga kahimutan sa Dios? Dili. Ang kahimutan sa Dios, bisan kung naakas mga pagsulay, bisan kung naakas mga kalisdanan, kibayaw gyapon nimo ang imong makamot sa mga pagdaig sa Dios. Matandog ang kasing-kasing sa Ginoo nga makakita nimo nga bisan kun gisulayan na kas kalisdanan, naakabisan unsa mga problema apan nakahimo gyapon kas sa pagbayaw sa imong makamot ngadto sa Ginoo, imo gyapon kasi ang gisimba, imo gyapon sang kiday ug gipasalamatan ug diha sa imong himo mga kaigsuonan dunay buhaton ang Ginoo. Unay gusto sa Ginoo nga makita nato nganong gisulat ang mga panghitabo sa kinabuhi ni Paul, ni Pablo ug ni Silas. Nangandoy kag mga milagro kung naay mga pagsulay. Ayaw hikawi ang Dios sa imong mga pagdahi. Ayaw hikawi ang Dios sa imong mga pagpasalamat. Damor nga naa kay mga pagsulay, damor nga makasinati kag kalisod, damor nimong daygon ang Dios, damor daygon ug pasalamatan nimo dapat ang Ginoo. Ayaw pangwinta, kay watay angay nga mangwinta. Piniyalan rata. Mga igsoon, gusto unta na ko ning isyagit. Gusto na ko ning isyagit kini mawaliha alang sa tanan. Daghan kayong mga tao, kag may rang hinungdan mo biya na sa pagpangalagan, ug pasanginlan panguban. Mga igsoon, gusto ba ka nga makakitag mga milagro sa imong pagpangalagan? Ayaw kaluya. Kung doon ay mga pagsulay. Damor kang muduol sa simbahan. Damor kang muhatag og panahon para ni Lord. Gatuo ka sa imong abilidad o sa imong nabatunan karon magpadayon ang imuhang karuhay. Hinumdumi ang atong panahon paingon sa kaguliyang. Muabot ang panahon ang salapi ug kwarta dili na mapuslan. Ug ang problema maurabay gigukod sa kasagarang mga tao sa kalibutan, ang kwarta. Pero hinumdumi nga muabot ang panahon nga ang kwarta according sa Biblia dili na nimo mapuslan. Muabot ang panahon nga walay nay lain nga pwede nimong gamiton ang imong pagtuo, paglaom ug gugma para sa Ginoo. Dapat diha ka magbansay. Dapat diha nimo anaron, dapat diha nato anaron ang atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi. Kanus ama nato anaron? Kung naa gani mga pagsulay, dapat damor kang modaig ni Lord. Dapat damor kang mo pasalamat ni Lord. Dapat damor kang muluhod ug moingon ka, Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon. Wow! Matandog ang kasing-kasing ni Lord ug andaman kag pinasahing mga milagro panalangin nga wala nimo damha. Unsay nahitabo? Taliwala sa mga nasinatian ni Pablo. Wala nila kwinta ug unsa ang ilang sitwasyon. Wala nila tanawa. Kay ang ilang nas kasing-kasing ang pagkamaayo sa Dios, ang pagkagamahanan sa Dios, ang pagkamatinud-anon sa Dios, ang pagkamilagruso sa Dios nga ilang gialagaran. Dapat maunay ibutang nato sa atong kasing-kasing sa atong pagpuyos kalibutan. Unsay nahitabo? Dunay linog. Nagpadala ang Dios og linog. Ang linog nagpakita na, naghatag na og signal sa presensya sa Dios. Sa diha nga naay linog, ang tanan nga mga pultahan sa bilangguan automatic nga naabli, og ang tanan nga mga kamot tiil nga gikidarahan automatic nga nangatangtang.
Og matod pa nahigmata ang mga tigdudanan sa mga bilangguan og pagkakita nila nga abli ang mga pultahan, gipakaingon nilang nangalayas na ang tanong nga bilanggo busa gilanit niya ang espada aron maghikog unta apan misinggit si Pablo. Ayaw paghikog ani ara kaming tanan. Grabe ning istorya ang mga kaigsuonan. Ako ning basahon para mahuman gyud nato igbasa. Busa ang tinugyanan sa karsel nangayog suga unya misulod sila og nagdali og mi luhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo og ni Silas. Unya gipagawas niya sila og gipangutana, sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas. Sila mitubag sa ligi ang Ginoo. Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong pamilya. Unya siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion giugasan gihukagasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad o gibunyagan dayon sila og ang iyang panimalay. Unya gidala nila si Pablo og si Silas sa iyang balay og gipakaon, nalipay siya og ang iyang panimalay kay siya mingtuo naman sa Dios. Kung ikaw magtutuo, wala kay laing atimanon ang alagad sa Dios. Damor nimong atimanon ang mga alagad sa Ginoo. Damor kang atimanon sa Dios. Kay wala nimo buhata sa mga alagad sa Ginoo, gibuhat na nimo diha kang Kristo ug si Kristo ang mubalos ana alang kanimo. Maunay gi promise ni Jesus. Mauna nga sa dihang mintuo ang usa ka tinugyanan sa karsel uban ang pamilya, giatiman nila si Pablo. Sa pagkabuntag ang mga maghukom, mga marumanhon nagsugo sa mga opisyal sa kapulisan nga buhian si Pablo ug si Silas. Busa gipahibalo sa tinugyanan sa bilangguan nga si Pablo si Silas nga nag-ingon, gipabuhian na kamo sa mga maghukom ug lakaw kamo uban ang kalinaw. Apan miingon si Pablo ngadto sa mga pangulo, gipabunalan nila kami sa atubangan sa mga tao bisag kami walay sala og mga Romanhong lungsuranon pagayod. Kay gipakaulawan magid sila. Unya ila pa kayod kaming gipabilanggo og karon buhian lang kami nila sa tago. Dili kana mahimo, kinahanglan nga sila gayod ang mga Romanhong maghukom ang muanhi dinhi og maoy mo pagula kanamo. Gitaho kini sa pangulong sa kapulisan ngadto sa mga maghukom sa mga pagkadungog nila nga sila di ay si Pablo ug si Silas nga Romanhon nga taga lungsuranon nangahadlok sila. Busa nangadto sila og nangayog pasaylo kanila unya ilang gipagula sila sa bilangguan og gihangyo sa pagbiya sa syudad. Busa nanggula si Pablo ug si Silas sa bilangguan og nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila didto ang mga kaigsuonan og ilang gidasig sila og unya namiya si Pablo ug si Silas. Wow! Grabe ka kahibulungan ang kasing-kasing ni Pablo. Grabe kabaliktad ba nga kaadto perting isuga, perting malituha. Ngano man ang uban mga kaigsuonan nga ang uban Kristoha asawa di pa Kristohan perting hilumona. Mura og mutingog rag mabikil kanang matingog rag masangit. Nahimo na noong Kristohanon perti na noong isuga. May isog nga muwali perti noong isugang mangwinta. Oy ako be nagkuan ana ako dili patungod nako dili gyud nay mahitabo ning tigumanana. Grabe bitaw no. Ako be gagasto ana, ako be gyud nagpakuan ana. Ako nagpanindot ana. Wala binako na kawatan ng kwarta nga ako ang gipadala. Ay. I hope and I pray ang atong kinabuhi dapat ang kinatibok ang kinaiya. Ang dagway ni Kristo, but ipasabot ang batasan ni Kristo, mo'y atong mabatunan. Akong mga pag-ampo, mga kaigsuonan, na amang kas kalisod, na amang kas problema, akong mga pagdasig, ayaw gayod kini ipanumangil libesan kinasa. Kay basi gisukod ra ka sa Dios. Gisulayan ra ka sa Ginoo. Ayaw mahay ang mga kagahapon.
Ayaw mahayi ang unsamay imong nahimo kaniadto. At tubanga unsamay mga pagsulay. Naamang kas kawaladon, naamang kas mga problema balatian. At tubanga sa mga pagdaig sa Dios, sa mga pagpasalamat sa Dios. Kay damor ni mong daigon ang Dios. Like Daniel. Si Daniel mga kaigsuonan. Ibutang-butangan siya. Murag naipit si Daniel sa balaod sa ilang hari. Pero gitambog siya sa leon. Gidaig ra niyang Dios. Ang pamaagi mao ni para di ka mabugatan. Ayaw tutuki ang problema. Kaya di ka kasulbad. Besag kapila pa na ni mo tutukan. Ayaw tutuki ang problema. Ayaw ihatag ang imo atensyon sa problema. Paningkamuti nga malikayan, malimtan og dili nimo tagdun ang problema. Ayaw entertain ang problema. Paningkamuti nga mapokus nimo ang Biblia. Kay kung mahatak nimo ang kinitibuk-an nimong kaugalingon sa Biblia, walay laing maging resulta, daigon nimo siya. Pasalamatan nimo siya. Likay ang pagpangandoy sa mga butang nga walay labot sa plano sa Ginoo nganong nabuhi ka. Mauni ako mga advice ug ako nagtuo nga kinigikan sa Ginoo. Likay ang pagpangibog, ang mga pagpangandoy sa mga butang nga walay labot sa plano sa Dios sa iyang pagpakatao kanimo. Busa ang imong buhaton no ni. Pangonsulta pa kanunay sa Ginoo, pananghid kanunay sa Ginoo, Lord. Okay ba nga mo abroad? Okay ba nga manarbaho? Imo ba ning kabuton? Pangayo og mga ilhanan. Ayaw unhi ang Dios. Ayaw unhi ang Dios. Ug ayaw kalinti ang pasidaan sa Ginoo. Ako nakabalo ko nga gikan sa Ginoo. Kung naa manggani kas kalisod, bisan unsang klaseng kalisod, ayaw gayud mahay ang unsa may imuhang naagian. Ikaduha, ayaw gayud ipanumangin ni bisan kinsa. Kay ang tanan dunay katuyuan. Dunay rason nganong gipasinati kas Ginoo. Nganong gitugutan na diha sa imong kinabuhi. Like ni Jacob. Ni Job. Si Job mga kaigsuonan wala na'y makalabaw sa iyang mga nasinatian. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, grabe. Sa kahintang pa lang ni Pablo ug ni Silas, dili basta-basta. O lagi na kung ato ang tan-awon ba, perting naghanag yung tao pa nga magtutuo, nga tabanganan kayo. Gagmay ra kay problema ang kinaiya perti ng batiya. Dunay mga sitwasyon pagani nga may pagani ang mga may pagani ang dili magtutuo. Kay moingon pa nga ay gamay ra man kaayo na nganong naay na nga klase mga tao murag kaulaw na. May pagani ang makaingon ta nga, may pamanggani ng uban wala pa ang ubang mga dili magtutuo mo ingon na lang nga ay kagamay ra man taon day maura man day na hinungdan. Mga igsuon, iampo kanunay. Iampo kanunay ang imong kinabuhi. Isurrender kanunay ni Lord. Pangayua sa Ginoo
uban ang imong paningkamot sa pagpaduol kaniya aron ang kasing-kasing makabatog kabaguhan. Kay dili gyud dawaton sa Dios ang taong mga lagad nga dunay kasuko, dunay kalagot, dunay pagdumot, dunay kasina, dunay garbo. Kay mo resulta nagpagkabingkil-bingkil. Labaw nga dili dawaton, labaw nga dili sad kasulod sa kingharian sa Dios. Ang mga mensahe sa Ginoo, kung makasinati gani kag kalisod, likay para di ka mapuno. Likay. Sila si Pablo wala mo sungasong. Ibalik sa mga tao niya, balik siya sa balay ni Lydia, kay si Lydia mahadlokon sa Dios ug maayong tao ug maatiman nila. Adto pakiguban sa mga tao, pangita ang mga tao nga sama kang Lydia. Ug kinis Lydia, kung imong lantawon ang mga saad sa Ginoo, number 1 ni nga makadawat sa mga saad sa Dios, sa mga panalangin sa Dios. Kay bisan kinsa katong moatiman sa mga lagad sa Ginoo, gantihan gayud sa Ginoo. Gantihan sa Dios. Ang mensahe karon mga kaigsunan diha sa kapitulo 16, dunay gahom ang pagsangyaw. Dunay gahom ang mga pagday apan ang requirements mao ni pabilin nga magpapaubsanon. Paniguruha nga mapaubsanon kanunay ang imong kasing-kasing. Paniguruha nga mapaubsanon kanunay ang imuhang una-una. Mailan na nimo nang mapaubsanon ang imong kasing-kasing. Kung naay mga tao diha nga mga magtotoo makigtigi, imo ra nang yanguan. Na may mga magtotoo kunuhay nga mura ba og muwali ka, musir ka, murag malain noon. Nya maguna-una og dili maayo. Kini murag mangabig na siya ni mimro. Na mga pastor nga na ikinaiya sa tao, na leader nga mura og magguba ang ilahang kasing-kasing kung ang ilahang sakop sa simbahan walihan. Munang sa ako ang kinabuhi, dunay mga kaigsunan nga muhangyo nga pastor kanang Bible study hime. Sumala sa ako ang nakatunan sa eskwelahan, sa Bible school o sa mga seminar. Gipahinumduman gyud mi nga kung ikamunay mamastor, kung naay mga taong mo imbitar ninyo unya kanang tawhana or balaya giatiman naglaing pastor, ayaw mo dali-dali ug tando. Pamalandongin ninyo pag-ayo. Kadili maayo nga naigatiman, musapaw kas pag-atiman. Gawas lamang kung ang sakop sa simbahan ning duol unya wala na manimba dito, imong pabalo ng pastor, nanimba na diri ang imuhang kauban diha sa simbahan. Dili na to batasanon ang pag-ingon ang imong membro. Kay ikaw ug ako, membro ta sa lawas ni Kristo. Kumbaga, sakop tang tanan sa lawas ni Kristo. Kay kung batasanon manggod sa mga leaders o sa mga pastor diha sa simbahan nga membro, ako ng membro, hilas na pud jud kaayo. Kay dili man gud na maoy gisugo sa Ginoo. Yes, ang gipakita sa gobyerno kinahanglan na ako nuha kay membro. Pero ang gipakita sa Biblia dili man membro. Ikaw ug ako ug ang mga tawo nga gipadala sa Ginoo aron imong walihan
Dili aron mahimong imong memoro, kundi aron mahimong tinun-an ni Kristo sumala sa sulat ni Apostol Mateo sa Mateo kapitulo 28, 19 hangtod sa 20. Mga igsoon, wala man ko kakita, wala man ko masayod, unsay inyong mga problema. Unsay inyohang mga kabugaton, kaluyahon, pero timan ini, naagani mo sa mga problema, kaluyahon, kabugaton, unsa pa na diha. Ipadayon ang pagdaig sa Dios. Ipadayon ang pagpasalamat sa Dios. Mumilagro ang Ginoo. Lamang kinahanglan dili gayud ka mangwinta. Likay ang pagpangwinta, likay ang pagpanumangil. Ayaw pangwintahi ang Dios. Nga moingon ta nga ngano man ni Lord nga nagsimba na manoon ko, nganong nainani manoon ni. Wa tay angay. Namusulti ana. Mga igsoon, dili ta pwede ka reklamo sa Dios. Si Jesus gani, anak siya ug pinadala sa Dios. Pinalangga siyang anak. Miingon man gani siya, amahan kon mahimo, kuha kining kupa sa kasakit. Wala siya maingon nganong giingon ani man kunimo. Kinahanglan una sa tanan, ayaw kalimtin katuni ang pagdawat. Kung unsay gibuhat sa tao nimo dawata. Kay kung dili ka kadawat, kanunay kang magngulngul ang imong nauna. Dawata nga naa ng mga tawhana imong maagian. Dawata nga maog yun maagian nimo sa imong pagpangalagad. Maog yun imong ma-experience. Kay kung madawat mangguna nimo, makadaig kas Ginoo, ma-relax imong kasing-kasing, ma-relax imong nauna. Kay kung dili ma-relax imong kasing-kasing mo nauna, magdala nimo nagbalatian, magdala nimo na og mga kaluyahon. Mura kag kuan ana kanang ginapos. Og paning kamuti ang pagbuhat og maayo. Pun-a kanunay ang imong nauna sa mga butang nga maayo. Unay giingon ni Apostol Pablo sa Pilipos. Ayaw pag-una-unag mga dili maayo. Ayaw pag-una-unag dautan. Labasa kanunay, preskuha kanunay ang imong nauna sa mga mensahe sa Dios. Dunay mga milagro moabot sa imong kinabuhi. I hope mga kaigsuonan, ang sitwasyon ni Apostol Pablo, doon na tayo nakatunan. Akong tagaag pagtagad mga kaigsuonan, itong oras alas 9 11 na sa kagabion. Ingo si Gingging Simpron, yes, tama dyan na pastor, mananghid sa Ginoo para matagaan og sign. Tinuod. Labi na sa mga mo-abroad. Jim Har, salamat sa Ginoo pastor sa pulong karong gabi. Salamat kayo sa pag-share no, Sister Maricel. Evening sa tanan, salamat sa pulong sa Ginoo. From Jimenez, Misamis Occidental. Sa mga sisos nga punuan kitang mga tao mao ang mga sanga. Dapat unsay kinaiya ni Kristo, mausay atong kinaiya. Ang igsoon, painumdum ra gyud ni sa Ginoo sa tuwa. Kung naa kas kalisod, na kay mga problema, ayaw ipanumangil ni bisan kinsa. Kay basig gisulayan ra ka. Ayaw pasanginli ang bisan kinsang tao. Dawata ang tanan. Aron ka makadaig sa Dios. Aron ka makapasalamat sa Dios. Sunod nga angay nimong hinumduman, ayaw gayod pangwinta. Dili na mistil pang mangwinta ta. Labi na sa mga pag-ampo na to sa Ginoo. Dapat ang atong himuon sa panahon nga muduol ta og mudaig niya.
way lain ang pagpasalamat ug ang pagdaig sa Ginoo. Ipaslak lang kung kuan. Iyon, ipaslak na. Okay, ako unsa na hindi ka nagkulang, ako sang tagaan og pagtagad. Ako sang mubalik lang ko kadali. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama. Kinsa may ubanan sa Ginoo? Katong mga taong dili ambugiro. Ikaw lang ang sasampa. Katong mga taong dili kantigog manamangil. Katong mga taong dili magduha-duha. Katong mga taong kanunay madinawato. Like ni Job. Unya sa panahon nga mabati nimo ang pag-uban sa Dios, wa gyoy makulang nimo. Kanunay kaniyang suportahan. Kanunay kaniyang atimanon. Si David tanawa. At tubangan sa iyang mga kaaway. Ang Dios kanunay naghatag og pagkaon. Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon. Si Rachel Abiba, salamat kaayo sa pag-share, Pastor, kay nakakuha jud kog pagtulunan. Dali kaayo ko maglagot bisan gamay ra ang hinungdan. Dayon nakadumot pa jud ko sa una nga tao hinungdan sa ang problema. Muna, listen to learn mga igsuon. Wa gyud tay makuhaan ng suko-suko. Wa gyud tay makuhaan ng dumot-dumot. Ang makuha kadaot. Problema. Si Nancy Udasa, insaktog jud, Pastor, magkonsulta jud sa Ginoo. Si Chachay, amin, nakahilak ko, Pastor, tungod kay wala ko kadahom, tungod kay naabot ni jud na akong gipangandoy nga makakurinti sa among simbahan karon, Pastor. Grabe, makalipay nako. Wow, no? Karon, Pastor, grabe makalipay nako. Way kabutangan pagbuot sa Ginoo, Pastor. Salamat sa Ginoo. Hallelujah, no? Si Ronnie Kizel, salamat, Pastor, sa pulong sa Ginoo. Daghan ang amo ang naasabtan, maayo gayod ang Ginoo from Bulacan. Salamat, Pastor, sa pulong sa Ginoo nga makahinuklog na pud ko sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan jud atong sundon ang Ginoo. Salamat padayon pagdasig nimo sa uban. Palihog i-share lang yun ang atong programa ug ang Dios magpadayon sa pag-uban o pagtagbo natong tanan. Si Aileen Baho, good evening, Pastor. Kinahanglan bagyod di ayta maningkamot sa pagbuhat maayo. Di ba mga maayong buhat bunga sa pagkalinuwas? Wa jud kaayo ko kasabot, Pastor, pasabta ko. Okay. Ang diskusyon manggod sa uban nga kung magbuhat kag maayo, buhat puno nas Ginoo. Kunya kung dili ka buhat og maayo, dili na buhat sa Ginoo. Buhat na sa tao. Ang tao giluwas sa gikan sa sala. Okay. Ko sa ning paungon na. Inani ni siya. Makasasala ang tao. Gikan sa sala, na tao siyang naisala. Unsa man ang mga sala? Maunay mo dala og kamatayon sa tao. Og ang tao mo tuo sa Ginoo, maluwas sa sala sa unsa nga paagi mo tuo. Pero unsa may gipakita
Una, kinahanglan siyang mohinulsol. Kay daghang mga tao nga mingtuo pero wala maghinulsol. Ang nahitabo, wala siya maluwas sa sala. Pero ang tao nga naghinulsol, mingtuo siya nga naghinulsol, siya nga tao nga naluwas sa sala. Kay gipakita sa Biblia, napasaylo ang iyang mga sala. Kay dili biya mapasaylo ang imong sala kung dili nimo hinulsulan. Mao bitaw nang kung ikaw mutuo, maghinulsol kas imong sala ug musunod ka sa unsa may mensahe sa Ginoo. Ang unang mensahe, magpabautismo ka. Ang resulta, pasayloon sa Ginoo ang imong mga sala. Ug sa dihang mapasaylo na ang imong mga sala, muabot diha nimo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Ug sa dihang naa nimo ang balang espiritu, ingon nga pinasaylo na kas Ginoo sa imong mga sala, nakabato na kag kaluwasan, pero ang gipakita sa Biblia, naa nimo ang mga desisyon. Kung dili ba ka mubalik sa sala, dili ba ka mubalik sa bisyo, aron dili ka kabalik sa bisyo ug dili ka makabuhat og sala, sumala sa imong nabatasan kaniadto, sunda ang unsa may sugo og pagtulunan ni Kristo. Ang imong pagsunod na ginahanglan kanunay og tabang sa Dios. Aron muabot kanunay ang tabang sa Dios imong kinabuhi, pahari kanunay ang balang espiritu. Aron maghari ang balang espiritu, hatagi kanunay panahon ang pulong sa Dios. Paghuna-una kanunay mga espirituhanong butang, mga langit nung butang, ug ayaw tuguti nga ang imong pagkakristohanon kaibog ray kapildihan. Ikaw ug ako, ang tao nga giluwas, pinaagi sa pagtuo, kinahanglan sang maghinulsol. Ug musunod kang Kristo. Mao na niingon nga did-an natong kaugalingon, kanang word did-an nato ang kung kaugalingon, ato ng desisyon. Kanang pagbuhat og maayo, muingon silang resulta, iya sakto man ang muingon tang resulta. Maunay tinuod nga ilhanan or resulta or ilhanan sa tinuod nga taong naluwas. Kaya ang tinuod nga naluwas, pinasaylo. But ipasabot, wala na magbuhat og sala. Pero ang taong wala pa maluwas, wala na mapasaylo. Magsigir na nagbuhat og sala. Kanang pulong pagbuhat og maayo, yes, tabang na sa Ginoo, resulta na sa ato ang naangkong kaluwasan, pero nag-agad na sa atong matag desisyon. Maubitaw ng labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, ato gyapong desisyon ang gihulat. Kung naa kay pagtuo, ikaduhang Pedro, Kapitulo 1. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1. Kapitulo 1. Okay, akong basahon. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1. Versikulo 3. Gitawag ta, gipili ta, o ipasabot na natas kaluwasan. Versikulo 5. Tungod ni ini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. The word paningkamuti, naa na to ang trabaho. Mutabang ang Dios kung naa kay paningkamot. Maubitaw ng maningkamot ka sa pagtuos Biblia, maningkamot ka sa paghatag og panahon sa Biblia, kay diha sa imong paghatag og panahon sa Biblia, koreksyonan ka. Tudluan ka, giyahan ka. Nawa ko no. Sa uban pang mga sulat. Okay. Unang Timoteo Kapitulo 6.
Unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 11. Unsay giingon pa diha? Ingon sa dinhi, apan ka ikaw iya naman sa Dios. Kinsa man ang iya sa Dios? Mga taong pinasaylo, mga tao nga naas kaluwasan. Apan ka ikaw iya naman sa Dios, likay kinang tanan. Ang naas babaw ana, likay ang pagpangibog sa kwarta, likay ang pagpangandoy nga madato ka, likay nga mahimo kang kwartahan, likay nga mangandoy kang mahimo kang kwartahan. Maumanay noibi hangtod sa Jis. Kay ang mga tao nga nagtinguha nga gustong madato, moabot hinuon ang mga dagkong mga kagulanan. Versikulo 11, apan kay ikaw, ako, kita, iya naman sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. The word paningkamuti, nag-agad nato ang tabang sa Dios. Maubitaw ng niabot ang balang espiritu sa kinabuhi sa usa ka magtotoo sama nato nga maoy mo pahinumdum og motudlo. Sa panahon nga maghari kanunay ang balang espiritu, pahinumduman ka. Ayaw na buhata. Pero kung gahi na pug ulo, muingon na ang mga tao nga makasabot ang Ginoo ana balang espiritu oy. Makasabot ra. Mga igsuon, kanang giingon diha sa Luke Episo 2. Ingon diha sa Episo 2, 8-9, ako na siya ang tanaw na. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kining grasya sa Dios nga naa kang Kristo, kung imong tan-awon dunay pamaagi. Dunay pagtulunan, dunay mga sugo, dunay mga pahimangno. Ang grasya sa Dios dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Unsa may dili atong buhat? Kanang pagpadala sa Dios sa iyang anak. Dili na atong buhat. Buhat na sa Dios. Buhat sa Dios ang pagpadala sa iyang bugtong anak. Kusa niyang gipadala. Nagpadala ang Dios dili tungod kay dunay nangayo. Nagpadala ang Dios dili tungod kay dunay naggustong maluwas. Kusa niyang gihatag ang iyang anak. Og diha sa iyang anak naa ang grasya nga mohatag og kaluwasan sa tao og kana maoy dili buhat sa tao. Mo nay buti pasabot diha sa sulat ni Apostol Pablo. Mao hinungdan walay makapasigarbo nganong nagrasyahan ta. Walay makapasigarbo niini sanglit dili man kinibunga sa atong pagpaningkamot. Naningkamot di ta aron magrasyahan ta. Naningkamot di ta aron resulta ba kini sa pagpaningkamot sa tao nganong gipadala sa amahan si Jesus? Dili na maoy dili na resulta sa atong pagpaningkamot or paningkamot sa tao nganong miabot si Jesus. Maunay buti pasabot sulat ni Apostol Pablo. Mga binuhat kita sa Dios, gibuhat kita niya diha kang Kristo. Giunsa ta pagbuhat? Dili sa karatula, dili sa simbahan, diha kang Kristo. Ang buot ipasabot usab sa Dios, mga binuhat kita sa Dios diha kang Kristo. Diha sa mga pagtulunan diha kang Kristo, naa kang Kristo. Ang problema karon, daghang nagtuo nga naa kang Kristo, pero wala magsunod sa mga pagtulunan ni Kristo. Ang pamaagi sa Dios sa pagbuhat nato diha kang Kristo mao ang paghatod og mga pagtulunan, mao ang pagbilin og mga pagtulunan nga angay natong ikinabuhi. Nya ato man ang mga desisyon man as tao kung ato man ang ikinabuhi. Kay kung dili nato na ikinabuhi, dili ta tinuod tinunan ni Kristo kung si Kristo may pasultihon. 1:31.
Kung dili ta magbuhat sa mga buhat ni Jesus, wala sa tay pagtuo. 1:14-12. Mauna niingon siya, gibuhat ta sa Dios diha kang Kristo aron magbuhat og maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Magbuhat og maayo, kanang word nga magbuhat og maayo ato gyapon na. Dili pwede mga kaigsuonan nga moingon ta nga ang Dios ray makabag-o ana. Yes, mubag-o ang Dios kung ang tao mo surrender. Kung dili mo surrender ang tao. Like ni Jonah. Kung si Jonah wala pa mo makaamgo, wala pa siya maginulsol. Naginulsol mas Jonah. Grabe ang ihang kanang ihang pag-angkon. Isa iitsakos nagat kay ako mo hinungdan nganong nahitabo ni. Sa diha nga miangkon siya. Wow, giluwas sa Ginoo. Mubag-o ang Ginoo kung muduol ang tao. Kung musurinder ang tao. Kung ikaw mo surrender, kung ikaw mo duol sa Ginoo, di ka niya islikway. Pero, tanaw na sa Ginoo ang imong pagduol. Kay dagahan kay mga tawsad nga ni duol, wala dawata sa Ginoo ang hinungdan. Garboso man kaayo. Ning duol pero nangwinta. Muduol ganit sa Ginoo. Uban ang pagkamapaubsanong kasing-kasing. Uban ang pagkamahinulsulong kasing-kasing. Kanang mahinulsulon kanang moangkon. Dili kay muduol tas Ginoo niya ipanumangil natog mga tao. Nakasala magugulod tungod man ato niya. Ina nga Lord, nakasasala ko. Diba katong prodigal son? Grabe ang iyahang paghinulsol. Ingon ko siya nga, ayaw na lang ko ang kunang anak. Ang kuna na lang kong ulipon. Nakasala ako. Grabe ang akong sala. Diba? Ang tao nga muangkon sa iyang sayo, matandog ang Dios. Ang taong muangkon, nagpakita na sa kasing-kasing nga mahinulsulon. Willing sa pag-surrender sa tanan. Sa diha nga ni surrender na ka, naara nato ang desisyon. Naara gyud. Tanawa ra gud ang imong kaugalingon, di ba? Ikaw ra gyapon nagbuta na. Musimba ba kag di? Kung iyong kang gidasig yung kus Ginoo, pagpasidungog na sa trabaho sa Ginoo nga naman, imo mas ang gipahari. Imo mas ang gitugutan nga manarbaho sa imong kinabuhi. Kaysa pagmata pa lang nimo nga nagampo naman ka, Lord, hari ko. Giyahi ko. Harian gyud ka. Imo mang gisurrender ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Natural, muhari gyud siya, mudumalag gyud sa iyang mudumalag gyud ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hinumdumi ni kitang tanang tao, kitagaan tagkagawasan sa Ginoo. Wala kuha ang freedom na atay kagawasan unsaon nato pagdumala ang kinabuhing atong hinulaman. Kay kung wala na o gikuha sa Ginoo ang kagawasan, ang freedom, walay backslider nga may tabo. Paminaw ha? Kung wala na tay kagawasan, kanang bitang wala na tay freedom, kanang ang Dios gyoy tanan, kabuot na sa tanan sa atong kinabuhi, wala na tay kabubuton, wala na tay
gahom authority nga magbuot sa tong kaugalingon, ang Dios mga kaigsuonan wala na yung mabackslide. Pero nganong na may mag-backslide, na may maluya, na pa may magbisyo, diya nagpakita nga gitagaan tag freedom sa pagdesisyon, sa pagdumala. Mao bitaw na niingon ang Biblia, ikaw kaiya na mas Ginoo, hinumdumi kanunay, paningkamuti ni, dapat maningkamot ka, dili kay ay naarabito ang Ginoo, si Lord na'y bahala ng okay ra maning magbisyo, kasabot ra bitaw ang Ginoo, dili na mao, dili na mao teaching sa Biblia. Unsay giingon sa Biblia, paningkamuti nga kapamatud-an nimo ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Munang kung na kay pagtuo, paningkamuti nga makabuhat kag maayo. Aron makabuhat kag maayo, paria ang balang espiritu. Adlaw-adlaw. Inigdayong mata nimo, ampo dayon ka Lord, hari ko. Pero sa imong kanamo iyong kang hari ko, nag-agad ra pod ang Ginoo sa kondisyon sa imong nauna. Sige kag ingong hari ko, unya ang imong nauna tuwa sa mga butang sa kalibutan, wag ka mag-una-unag bersikulo. Isa man tong mangutana kuno ko, una ako no, unsa may imong ginauna ganina, unsa may imong ginauna, but ipasabot pa, naarag yun sa tao, kung unsaon niya pagdumala ang kinabuhi. Sa ako nang gikaingon, kung ang nabuhat nimo kanang wa nagyud kay freedom mo ginitay kagawasan, ang Dios na'y nagbuot sa tanan, wala na untay mag-backslide. Diba no? Naghangay mga Kristohanong bisyoso pa. Kung inanang sitwasyon, pwede na moingon ta nga ang Ginoo ray nagbuot ana nga magbisyo, di na mao. Mag-replay lang ko niya pastor kay na ako sa work ika ni Sister Maricel. Kay maayong gabi pastor kanindot paminaw ng pulong sa Ginoo. Mikias City, ipakita mo nga ang imong pagkamatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imuhang tawhan. Okay. Okay, minaw sa taog awit ha, atong samtong awit. Natoy gi-request kanina nga sa kaniya kanaba. Ako ni nga tagaag pagtagad. Sa kaniya kanaba mo ba ni? Unya napagay mga bersikulo din Bakit kaya ganyan ang karamihan sa
pag ngatoy nagpaabot diri bersikulo, wala na ko matanaw kung asa to dapit. Ayo naagyo mo'y nakuha ng mga pagtulungan. Ang maayong buhat, mga igsoon, matugkad na nimo sa panahon nga dunay mga pagsulay. Magsugod na diha sa imong Pinoy-anan ang mga maayong buhat. Matugkad nimo nga maayo ang imong mahimo bisan kung gisulayan ka. Sulayan ka sa imong bana, isulayan ka sa imong asawa, isulayan ka sa imong ginikanan, imong igsoon. Kung naapa kay kinaiyang mapailobo. Diha sa panimalay kanunay na ay mga exam o quizzes kumbaga. Apan akong i-advise mo ni. Ayaw huna-una ang imong makagabog kinsa ka. Huna-una ang karon nga si Kristo ang nabuhi sa imuhang kinabuhi karon. Huna-una ang mga butang langit mo. Dili ang mga butang yuta, dili ang mga yutanon. Una-una ang mga butang espirituano, dili ang unod. Talaygon ang Dios mga kaigsuonan, o sa mga nag-request tungod kay akatong oras alas 9:40 naman. Dili na nako mapatukar. Ugma sa buntag dili ko ka sure kung maka-live ako kay pasi kung dunay musayo diri kay magklase ko sa music ministry, magtudlo ko nila gitara, magtudlo sad ko nila keyboard. Kung unsay kaya nako kasay naan nako ako nang gi-share ngadtos mga kabatan-onan diri. Nya pagkaudto magklase sa mga bata akong asawa niya ako silang sabayan niya mao ni among trabaho, paghatag og panahon ninyo ug paghatag og panahon sa mga tao diin gipiyal na usab sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanatong tanan. Mag-ampo ta. Mag-ampo ta mga igsuon ug atong pasalamatan ng Dios. Mahana mo nga Dios sa makagkahom at pasalamat kami sa imong mga pulong nga imo kaming gitudloan ug imo kaming gilig-on, gigiyahan kung unsay angay na mabuhaton. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, mga problema kabugaton, imo kaming gigiyahan kung unsay angay na mong buhaton, himuon maudi ay ang pagdaig pagpasalamat, pag-awit ug mga pagdaig diha kanimo. Sa amo pagbuhat ni ana dunay mga milagro nga moabot sa matag usa. Thank you so much Lord sa mga pulong nga among nabatunan. Salamat Lord sa kayuhan, kaluwasan ug dugang mga pabor nga imong ipasinati isa ka mga kaigsuonan nga dunay mga prayer requests. Padayon ka mga bless Ginoo mga tagpo sa tanan nga mga gikinahanglan. Ako silang isalig kanimo man. Nasayod ako, nasayod kami na nakakita ka sa matag usa sa among mga gikinahanglan. Padayon ka o Dios magatagbo ka among gipangayo kanimo ang imong pag-atiman. Thank you so much Lord sa ulay hunong nimo pagpangga sa matag usa nga mindangop ug biduol kanimo. Thank you so much Lord sa matinud-anon sa bulaton, matinud-anon sa pagpaluyo sa bisan unsang panginahanglanon sa bulaton nga alang kanimo. Mubalik ngadto kanila ang pagkamatinud-anon nga ilang gipugas diha sa mga buluhaton sa pagpataas imong ngalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kininyo igsoon Pastor Gideon mo ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night sa tanang Tagalangit. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, maghahalan mga pagdaing mag-aawit
kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.